May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini ang inyong amigong higala Father Mark Julius Casabas sa Monte paghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa unang adlaw sa Mayo o sulod sa ikaduhang semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Mga igsoon, Mayo 1, 2025. Ang ebanghelyo nga atong pagabasahon o pagapamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon kang Nicodemo, siya nga gikan sa itaas labaw sa tanan, siya nga gikan sa yutan-yutanon ug magsulti siya may tungod sa mga butang yutanon. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan, nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog apan walay nituo sa iyang gisulti. Ang motuo sa iyang mensahe nagmatuod nga matinud-anon ang Dios. Kaya ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios ug sa walay sukod. Ang Diyos naghatag kaniya sa iyang espiritu, ang amahan na igugma sa iyang anak, o gitugyan sa amahan ang tanang ngadto kaniya, ang mutuo sa anak, may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua, karigutgutan siya sa Diyos hantod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon gid ni Kristo sa tanang mga ato ang mga viewers sa tanan natong mga naminaw karon o asa man mo karon maayong buntag ug maayong adlaw kanatong tanan karon unang adlaw sa Mayo holiday ug sayod ako nga uban pa ninyo karon napadiya sa inyo ang mga higdaanan kay gusto kay holiday man walay trabaho quality time sa pagpahulay pero tugutin nyo ako na i-inform mo sa ato ang mga aktibidades sa ato ang lokal nga simbahan sa Osamis para mag-guided mo kung makaganahan mo mutambong sa mga installation, sa mga pista para pod nga masayod kita kung unsay mga future na mga activities sa ato ang simbahan. Karon di ay Mayo 1, 2025 natay pahigayon nga Fiesta Mass sa St. Joseph Orphanage diha sa Gango, Osamis City. Sa may alas 9 sa buntag, makipagduyog update kita sa kapistahan sa ato ang mga kabataan diha sa uban sa ilahang superior na si Sister Aida nga uban sa ilahang pagsaulog usab sa annual pista diha sa orphanage sa Gango, Osamis City. Karon usab mao ang installation diya sa St. Joseph Parish sa may Sinakaban sa may alas 4. Kini pagmuluhan sa tong mahal na arsobispo nga i-installar ang ilahang bag-ong kura paroko na si Father Genevieve Roma. Congratulations Father Ondo sa imong bag-ong assignment diha sa Sinakaban sa St. Joseph Parish Sinakaban. Sa Mayo 2 2025, installation og pista usab sa may Holy Cross Parish sa Talaeron sa may alas 5 sa hapon. Kini pagmuluhan usab sa tuang mahal na sobispo nga tay gitawag og Pontifical Mass. Dayon sa Mayo 3 naatay gitawag na installation and fiesta diha sa Holy Cross Parish Gango sa may alas 6 sa buntag. Nalapod tayo Pontifical Mass na pagpanguluhan sa ito ang mahal na Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuan. An installation and pista sa Holy Cross Parish sa may Panaon, may alas 9. So, Pontifical Mass gihapon, no? Grabe. Medyo hago ganyan ito ang mahal na Arsobispo. Human sa Gango, sa may alas 6, mudiritso din siya sa Panaon, sa alas 9 sa buntag. Dayon sa may Mayo 4 installation na pod sa atong bag-ong kura paroko diya sa St. Vincent Ferrer Parish Bonifacio sa may alas 9:30 kini pagpunguluhan gyapon sa atong mahal na arsobispo
congratulations sa tuwang kura paroko diya sa Bonifacio na si Father Iman Pujutan o sa may Mayo size alas 5 sa hapon. Diha giimbitahan ang ato ang mga kaigsoonang kaparian diha sa may Holy Cross Parish Look Claridel na gipangluhan ni Father Henry Reville o Mayo City Installation and Vista Mass sa may Look Claridel alas 9 sa buntag na panguluhan sa itong mahal na arsobispo. Okay? Mayo 8 installation dinhi sa ato ang Immaculate Conception Cathedral Parish alas 5 sa hapon. Panguluhan yapon sa ato ang mahal na arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad. I-install ang atong bagong rektor na si Father Lani Serino o ang iyahang mga kauban, yours truly, Father Jeffrey Oracion o si Father Mario. So, mga parokyano na ito din sa Immaculate Conception Cathedral, magduyog update kita sa pag-installar sa inyong mga bagong pastor o kauban, amigo gigala din sa katedral. Sa Mayo Jays, installation usab sa Holy Child Parish sa Clarin sa may alas 9 sa buntag. O pagmagapunguluhan sa tuang mahal na sobispo o may natay gitawag na Pontifical Mass. Then installation usab sa Birhen sa Kaluoy Parish Pangabuan sa may alas 4 sa hapon. So sa Mayo Jays sa buntag alas 9 sa Clarin, sa hapon alas 4 Pontifical Mass and installation sa Pangabuan na pod. Sa diha sa Clarin ang ato ang igsoong pare na si Father Nestor Dohilag, diha sa Pangabuan diha si Father Loloy Balbuena. Sa may Mayo 11 installation diha sa may Holy Rosary Parish Macalibre Alto alas 9 sa buntag. Pagpanguluhan sa itong mahal na arsobispo i-installar ang inyong bagong paroko nga si Father Ernest Culanan. And installation usab sa St. Michael Parish Tanggob City sa may alas 4 sa hapon. Maugyapon sa buntag ni-install si Father Ernest sa Macalibre Alto. Then paghahapon na pod sa may alas 4 si Father ang atong bagong kura paroko diha si Father Darrell Rosales o si Father Jerry Tautuan. So, sa may alas 4 sa hapon niya sa Tanggob sa St. Michael Parish. Sa May 14, 2025, installation and pista sa San Isidro Labrador Parish sa Tudela sa may alas 6 sa buntag o kini pagpanguluhan sa tumal na arsobispo. Okay? Dayon ang atong pari diha sa Tudela si Father Dodong Palma. Sa May 15, 2025, installation and pista sa may San Isidro Labrador Parish, Calamba, sa may alas 9 sa buntag. So pagpanguluhan sa to ang mahal na arsobispo na install ang bagong paroko diha si Father Diding Aguilar o si Father Tatay Saki Montifalcon. Alas 9 sa buntag sa May 15, 2025 mga igsoon. Then pista usab sa San Isidro Parish may Tudela. So human gi-install si Father Dodong atong miaging adlaw, dayon balik na po si Bishop sa Tudela sa may alas 9 sa buntag para sa Fiesta Mass. Then sa May 16, 2025, installation sa St. John Paul II College Seminary and St. Teresa Parish Banadero, pagipanguluhan silang pura paroko na si Father Cody Sarinas, ang mga kaubang pari, Prefect of Discipline, and sa Dean of Studies, si Father Ariel Igaw, ang kaubang Spiritual Director na si Father Dexter Banuelos, diha sa St. John Paul II o St. Teresa Parish Banadero sa may alas 5 sa hapon pagpanguluhan sa mahal na arsobispo o misa. Then dinner sa may imbitasyon usab sa Villaflor Parish para sa mga igsoong kaparian. Dayon May 17, Fiesta Mass sa may San Isidro Parish, Villaflor, Orquita,
may alas 9 sa buntag, pangapuluhan sa tumar na arsobispo diya sa may Villaflor, Oroquita City. So sa Isidro Parish no, ang paroko na to diha si Father Andel Baran. The installation usab sa St. John the Baptist Parish diha sa may Jimenez alas 4 sa hapon. So gikan sa Villaflor si Bishop sa alas 9 na pagkahapon i-install na po niya mga kaparian diha sa may Jimenez alas 4 sa hapon. Atong kuraparoko na si Father kaning duha ka pari nato diha sa may Jimenez, Father Rolly Lagada o si Father Romel Sarina Rodines, Romel Rodines sa may Jimenez. Then sa May 25, 2025, installation usab sa San Nicolas de Tolentino Parish, Plaridel, sa may alas 9 sa buntag. Dayon sa ang atong paroko diya sa San Nicolas de Tolentino Parish sa si Father Gestoni Gonzaga. I-install siya sa may alas 9 sa buntag. Sa may San Nicolas de Tolentino Parish, Plaridel. Dayon, human sa alas 9 nga installation, pagkahapon, kaya installation sa Holy Rosary Parish sa Oroquita City, sa may alas 3:30 sa hapon, na pagpanguluhan sa mahal na arsobispo, na ang install diha na kuraparoko na si Father Monsignor Maximino Naron, ang diha mga kaubang pare na sila Father Elias Sabuco o si Father Danny Rodinas. Then sa May 31, 2025, installation diya sa St. Mateo Parish, Aluran, sa may alas 9 sa buntag. Pagkapanguluhan sa tumahal na arsobispo o ang install ng bagong paroko diha ang ato ang amigo higala na si Father Edgardo Ponce. So mao to mga igsoon ang giya o mga schedule sa installation sa ato ang mga kaparian, labi na sa itong mga bagong kuraparoko o mga parochial vicar. Mga igsoon ko ni Kristo, balik kita sa Ebanghelyo na to karon na itong gibasa bago lang sa Ebanghelyo ni San Juan. O karon usab gitawag nato og Labor Day o pista ni San Jose na mamumuo. Na karong atong gisaulog ang kapistahan ni San Jose nga mamumuo, ang amahan ni Jesus na dili dinhi sa yuta ug ang patron sa tanang mga mag-uuma, trabahante ug tibuok pamilya. Gikan sa itong ebanghelyo na itong gibasa kanina, gikan sa ebanghelyo ni San Juan, versikulo chapter 3, verse 31 to 36, gisulti ni San Juan nga ang nagikan sa langit, labaw sa tanan, ug ang mituo sa anak, may kinabuhing walay katapusan. Na kining mga pulong mga igsuon nagpahinumdom kanato nga si Jesus ang anak sa Dios na matuod nga mitunol kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Ug kining kinabuhi mahimong makita diha sa ato ang adlaw-adlaw nga pagpuyo og pagpanarbaho sama sa kinabuhi ni San Jose. Si San Jose pananglitan hilom apan mapuslanon kayo nga nangalagad. Hilom pero ang iyang pagpangalagad hinurot nga paghalad ngadto sa Dios. Kung ato ang namatikdan, walay usa ka pulong nga naitala nga giingon ni San Jose diha sa ebanghelyo, apan bisan sa iyang kahilumon nagisgot nga ang iyang kinabuhi dako sa gugma og pagsalig sa Dios. Busa, di ba mao man kini ang kahimtang o daghang sa mao ni ang mga makita nato nga realidad sa mga kadaghanan sa mga amahan, mga trabahante karon hilom lang apan matinud-anon dili man sila muhangi og pasidungog pero sila ang haligi sa pamilya o komunidad. Daghan sa atong mga amahan nga bisan sa kakapoy, kabudlay o kalisod padayon gihapon nga sama ni San Jose, wala siya nangayo o kana bitong
anang spotlight apan iyang gibuhat ang iyang tahas nga may dakong pagtuo o kasing-kasing gayod. Mga igsoon ko ni Kristo, ang trabaho dili lang panginabuhi kundi pakipag-ambit sa misyon sa Dios. Nindot kayo nga gipanumdum ni San Jose kanato na usahay murag kapoy na ang trabaho, labi na kung magsigi na og overtime, gamay ra ang sweldo ug halos wala na panahon sa pamilya. Apan ang mga igsoon sa adlaw na ni San Jose na mamuog karon Mayo 1, kita gidasig, kita gipahinumduman nga tan-aw nato ang atong mga trabaho nga dili lamang ingon nga murag responsibilidad kundi usa ka paagi sa pagpakipagbahin, pakipag-ambit nato sa buhat sa Dios. Na ang kaning atong mga tahas ug trabaho nga ato ang gibuhat karon, it is one way of offering our time, offering our will, and in cooperation and participation to the mission of our Lord. Sama ni San Jose nga iyang pagkapanday o sa iyang pag-atiman kang Maria o kang Jesus, usa ka buhat ang pag-ambit sa plano sa Dios alang sa kaluwasan. Nindot kay mga igsoon. Kung atong buhaton ng atong trabaho nga may kalipay o integridad, na himong balaan ang atong trabaho o ingon nga nakaambit kita sa mission sa Dios. Mao na nga hinaot paunta sa tanang mga amahan, sa tanang mga trabahante, wala lang kita mingbuhat og trabaho tungod sa sweldo, ning trabaho kita tungod nagtuo kita nga kini mao ang misyon na gihatag sa Dios nato. Tinuod na mga igsoon. Kay mao ni ang dakong hagit karon sa mga worker nga mura bitaw kung mo trabaho lang ka tungod kay gisilduan ka. So sa to pa di ay ulipon ka sa kwarta. Pero kung ikaw gani nga bisan pa og mao lang na imuhang allowance o mao lang na imuhang nadawat pero kinasing-kasi ang imong pagbuhat sa maong trabaho, nagpasabot wala nimo gi-please lang ang imong amo kundi gi-please nimo ang Dios nga mo'y naghatag kanimo og grasya o gitugyanan ka sa maong pagsalig sa maong trabaho. Mao na nga nindot kayo nga pinumdum nato no nga every time nga naata sa ato ang field sa pagpanarbaho, dili na to isipon nga we are just doing one satisfactory nga trabaho tungod kay dako tag sweldo, dako tag madawat, kundi sa ato ang matag buhat nato sa mga trabaho, it is one way na kita being fulfill sa mission na gihatag sa Dios kanato. According to Aristotle, ang usa ka tawo daw fail to not to fulfill his function is the cause of chaos. Ang tao gani nga dili mo fulfill sa iyang trabaho o hinungdan nga gubot ang katilingban, gubot ang kinabuhi o gubot ang ato ang kalibutan. Tinuod kay kung ang amahan dili magpakaamahan, gubot ang pamilya. Kung ang usa ka leader dili mo buhat sa iyang responsibilidad, wala itay kaugmaon ang komunidad. Kung ang usa ka pare dili mo fulfill, dili na magmisa, wala luoy kayo ang spiritual kinabuhi sa mga tao. Mao na nga dili rin dito mo buhat og kanang matarong, dili rin ta mo buhat og maayo tungod kay we are well compensated. Hinaot mo nga mibuhat ta og kanang di kalidad na trabaho kay tungod nagtuo kita nga mao kini ang pamaagi sa atong pagpasidungog ug pagpasalamat sa Dios ug mao'y pamaagi nato sa pagserbisyo ngadto sa simbahan ug ngadto sa ato ang Ginoo. Inana unta mga igsoon. Mao na nga sa atong pagtuo ang Dios nagdala kanato usa kinabuhi nga naghatag og kinabuhi. Mao na ang pagtuo dili lang kutob sa simbahan sama ni San Jose kinahanglan makita sa atong pagpaningkamot na limpyo ug matarong sa trabaho. Pagka matinud-anon bisan walay makakita, pag-alagad sa pamilya o komunidad o pagbaton og kinabuhi nga nag-alagad sa ubang tao labi na sa mga kabus o walay gahom. Dili ta mahimong tinuod nga Kristiyano
kung naatay pagtuo apan wala tay buhat. Si San Jose walay daghang istorya pero daghang buhat. Nanaunta mga igsuon nga ang kinabuhi ni San Jose naghatag kanato og tanan karon nga pagpahinumdom og kadasig og kanang we need to imitate and reflect our works like Saint Joseph nga alagaran ang Dios diha sa atong trabaho, alagaran ang pamilya pinaagi sa sakripisyo o alagaran ang isig katao pinaagi sa pagkamatinud-anon. Sa kahilom, sa kakapoy, sa tanang kabudlay, si San Jose nagpabilin nga matinud-anon. Ug sa atong pagsunod kang Jesus, pinaagi sa pagtuo o pagmuhat, muambit kita sa kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon ko na ni Kristo, sa tanang mga trabahante nato karon diha sa ato ang ospital, ato ang mga janitor, mga security guard, sa tanang mga nagbudlay in taon para mahatagan og limpyo, di kalidad og lami nga pagkaon ato mga cook, sa ato mga trabahante diha sa mga kumbento, sa mga ato ang mga tiglimpyo sa simbahan, tiglimpyo diha sa kumbento, ato ang mga kauban labandera. Naot pa unta nga ako nanawagan kaninyong tanan nga kita mo trabaho dili lang kay kita naatay gihulat nga suhol kun dili kita manarbaho kay kita nagasayon na kini mao kini ang gusto sa Dios na ipabuhat kanato. Hinaot pa unta nga ato ang pagpanarbaho mo reflect pod kung unsa nato pagmahalang Ginoo, inana pod ang kanindot og kanang puno sa gugma ang atong pagpanarbaho diha sa ato ang mga tahas na gihatag kanato. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga kaigsuonan nga kanunay nagmahal, nagampo, nagsuporta kanato. Salamat kayo Tita Barrera and family, Sabado and Kahandig family, Ate Laila Del Mundo, Ma'am Sara Flores and family, sa ato ang mga kaigsuonan nga naminaw karon sa diha sa Pagadian, akong inahan na si Carmencita Samonte, o sa tanang mga igsuon, igagaw, o sa tanang mga nagsaulog sa ilahang birthday and anniversary karong bulana, joyful and blessed anniversary and happy birthday kaninyo tanan. Gabi na karon ang unang adlaw sa Mayo. And mga igsuon, din lang ko kutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Diyos ang ay gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya, og timpo sa timbunga, muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta, na kining tanan na atong nadungog og gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan, na mao'y magdala kanato sa atong gitinguha og padulngan ang gingharian sa gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug manausab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen na si Santa Maria na atong gitawag dinhi sa misamisnon nga birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin unta kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat and blessed day sa ato ang tanan. God bless.